Maayong adlaw, kini ang pulong sa Dios. Ang atong lakaw karon sa pagsubay sa pulong sa Dios sa Hebrew 12 verse 1 to 11. Ang disiplina sa Dios kanato nagpamatuod sa iyang gugma. Karon, bahin kanato, kita sama sa nagadagan sa lumba o gilibutan sa daghang mga tawo nga mao ang mga nagpamatuod sa ilang pagtuo sa Dios. Busa, biyaan nato ang mga sala nga nagahawid kanato, ang tanang nagababag sa atong pagdagan. Padayunon tagayod ang atong pagdagan hangtod sa katapusan. Isentro nato ang atong hunahuna kang Hesus nga mao ang gisandigan sa atong pagtuo sukad pa sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Giantos niya ang paglansang kaniya sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw tungod kay gihunahuna niya ang kalipay nga madawat niya unya. Ug karon atuan na siya nagalingkod sa tuo nga dapit sa trono sa Dios. Aron dili kamo maluya ug dili mawala ang inyong pagtuo, hunahunaa ka ninyo kanunay kung unsa ang mga pag-antos ni Jesus sa mga makasasala nga nakigbatok kaniya. Ang tinuod, wala pa'y gipatay ka ninyo tungod sa inyong pagbatok sa sala. Tingali, nalimtan na ninyo ang tambag sa Dios kaninyo, isip iyang mga anak. Dili ba ang kasulatan nagaingon, anak ko, paminaw kung disiplinahon ka sa Ginoo, ug kung badlungon ka, ayaw kaluya. Kay disiplinahon sa Ginoo ang iyang kinahigugma, o kastiguhon niya ang tanan nga giisip niya nga iyang mga anak. Busa antusan ninyo ang mga kalistanan nga nagaabot kaninyo, kay kana pagdisiplina sa Dios kaninyo, tungod kay giisip niya kamo nga iyang mga anak. Dili ba nga wala may anak nga wala disiplinaha sa iyang amahan? Kung wala kamo disiplinaha sa Dios, sama sa naagian sa tanan niya nga mga anak, dili kamo niya tinuod nga mga anak. Dili ba gidisiplina kita sa atong mga tawhanon nga mga amahan? Ug ni ana, gitahod nato sila? Nan, labaw pang dawaton nato ang pagdisiplina kanato sa atong espirituhanon nga amahan aron makabaton kita og kinabuhi. Ang atong mga amahan dinhi sa yuta nagdisiplina kanato sa hamubo lang nga panahon ug sumala lang sa ilang mahunahunaan nga makaayo kanato. Apan ang Dios nagadisiplina kanato alang gayud sa atong kaayuhan aron mahimo kitang matarong sama kaniya. Sa panahon nga disiplinahon kita, dili kita malipay, hinuon maguol kita. Apan sa kaulaihan, kini nga pagdisiplina makahatag kanato og kalinaw sa atong kinabuhi, tungod kay pinaagi niini matulid ang atong pamatasan. Mao kani ang pulong sa Dios karong adlaw. Salamat sa imong pagpaminaw ug pagtan-aw sa pulong sa Ginoo. Kita ta ugma aron sa pagsubay sa maayong pulong. Kini ang King FM 92.5, ang tingog sa grasya. Maayong adlaw.